Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug gagugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos, kay nasudom mo ang kahimtang sa tawo, nga namatay tungod sa sala, nagbuot ka nga maluwas siya pinaagi sa pag-anhi sa imong bugtong anak. Itugot ng amuyo kami, nga kadtong nagaila nga mapaubisanon sa pagkatawo sa manunubos, mahimo untang tako sa pag-ambit sa iyang Diyos nung kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ug sa nalutas na niyang bata, gidala niya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdalaw sab siyag turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig. Usa ka bakid nga trigo ug usa ka puntil nga panit nga gisudlan niyag bino. Unya, giihaw nila ang turo ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Unya, mingon si Ana kang Eli, "Kung nahinumdum ka pa, ako kadtong babae nga mibarog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Kining bataa nga akong gipangayo sa Ginoo o gidungog niya ang akong pagampo. Busa, gitugyan ko siya sa Ginoo aron mag-alagad siya kaniya sa tibuok niyang kinabuhi. O gisimba nila didto ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw, diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga panasagamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakos ug kusog. Ang mga busog nagpasulogpan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga asawa ng anak ug 7 ka anak, samtang ang inahan sa dagan nagamingaw. Akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nagpahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab ang nagabayaw.
sa mga hamili ug paghimog mayaon nga trono sa iyang kabilin. Ang ginumanaka ninyo. Manawsap kanimo. Inutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Imayaw nikaw, O Ginoo. Unya mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan, nagpakita siyag kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan, gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan, o gipatibulaag niya ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel
ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Aniya nakita karon sa ato ay kapito kaadlaw sa atong nobinaryo o sa tigalyo isip pangandam nato sa umaabot nga adlaw na tawhan sa atong Ginoong Hesukristo ug atong makita sa atong star diha sa itaas o sa ibabaw nga ikapito na ang star nga nagasiga. So duha na lang kaadlaw ug atong makompleto ang siyam nga adlaw nga atong nobinaryo isip atong pangandam sa adlaw na tawhan sa atong Ginoo. So padulong na gayud kita sa pagsaulog sa Pasko ug ang atong mga pagbasa karong adlaw. Nagahatag ka nato og gasa pinaagi sa pagpasalamat ug pagdayag sa Ginoo tungod sa mga kaayuhang ginahatag niya kanato. Ang unang pagbasa gikan sa unang libro ni Samuel. Kapitulo 1, versikulo 24 hangtod 28, nagdala ka nato sa usa ka matahom nga sugilanon bahin sa pagpasalamat, paghalad o pagsalig sa Ginoo. Kini mao ang istorya ni Ana, usa ka inakan nga sa makadaghang higayon tag-antos og nag-ampo alang sa anak. Sa dihang gitubag sa Dios ang iyang pangaliya, iyang gitugyan sa Ginoo ang iyang anak aron mag-alagat kaniya. Ang pagbasa karon nagatudlo kanato nga una, si Ana nag-ampo nga adunay dakong pagtuo bisan sa mga panahon sa kasakit. Wala siya mawad-an og pagsalig og pagtuo o magduha-duha bisan dugay ang pagtubag sa Ginoo. Ikaduha, sa dihang natawo si Samuel, ang iyang anak nga dugay niyang gihandom, iyang gitugyan siya sa Ginoo, aron mag-alagad kaniya. Nagpasalamat si Ana sa Ginoo sa hatag nga gihatag niya kaniya. Ikatulo, andam si Ana sa paghalad sa iyang anak sa Ginoo o gidalagayod niya si Samuel sa templo aron ihalad sa Ginoo. Kini nagtudlo kanato nga ang tinuod nga paghigugma sa Ginoo mao ang paghalad kaniya sa mga gasa nga atong nadawat gikan kaniya. Ikaupat, ang pag-alagad sa Ginoo sa atong mga kabataan. Si Samuel nagsugod ug pag-alagad sa Ginoo bisan pa sa iyang pagkabata. Kini nagpahinumdom kanato sa pagkahinungdanon sa atong katungdanan nga tudloan ang mga kabataan sa pagtuo sa Ginoong Dios, sa tinuod na Dios. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot mahitungod sa Magnificat, usa ka awit sa mahal na Birhen Maria tungod sa mga gasa o kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa katawhan. Si Maria nagpasalamat sa Ginoo human niya gidawat ang kabubuton sa Ginoo nga mipili kaniya aron mahimong inakan sa manluluwas. Ang Magnificat puno sa paghatag og bili sa Ginoo. Nakahatag si Maria og pagdayeg sa Ginoo tungod kay gipabilhan siya sa Ginoo. Iyang nakita
ang katakom nga gibuhat sa Ginoo sa iyang kaugalingon ug sa uban. Ug iyang giila nga ang hinungdan niining tanan nga katakom tungod sa pagkamaayo sa Ginoo kaniya. Sa Magnificat, gipakita sa Ebanghelyo ang usa ka katingad-an nga larawan. Ang iyang awit sa tradisyon sa mga propeta nag-ingon ang radikal nga tawag sa pagbag-o sa katilingban. Ang pag-abot sa Mesiyas magpahiuli sa moral nga mando sa katilingban. Sa katapusan, ang katarungan sa Dios maghari. Ang mga dinaog-daog ug ang mga kabos pagabayawan. Ang kawad-an sa kalibutanon nga nag-apresyar ibutyag. Kini mga igsoon mao ang mga radikal nga mahitabo. Kanunay nato nga sukdon ang digdidad sa tawo sa kantidad sa kabtangan. Ang salapi o gakom mao ang bag-ong mga sukuranan ug idolo nga daghan sa atong pagsimba sa adlaw. Apan ang awit sa mahal nga Birhen Maria nagpadayag sa sayop nga paglaraw sa katigayunan. Walay salapi o gakom sa tinuod nga kalipay. Ang pag-uswag wala masugod sa material nga katigayunan. Napamatud-an ni Maria nga sa iyang kakabos ang Ginoo mao ang bugtong tinuod nga bahandi. Sa taliwala sa kalipay sa Pasko, gidapit kita nga ayuhon ang atong mga mithi. Masinati nato ang pagkatawo sa Ginoong Hesukristo sa atong katilingban kun kita mamahimong mahilambigit sa misyon nga magbag-o sa katilingban pinaagi sa Espiritu ug sa iyang pagpanudlo. Karong panahon sa Adbyento, hinaot unta nga atong daygon ang Ginoo sa mga panalangin nga iyang gihatag kanato. Hinaot nga kita magpasalamat kaniya sa walay hunong ug mahimo kita o mahimo nato kini kun atong makita ug maila ang kabubut-on sa Dios alang kanato. Manindog ang tanan. Magampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo ang maghuhukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Diin kita nagpaabot sa iyang pag-anhi ang atong tubag, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. alang sa tibuok simbahan, nga kanunay siyang andam sa imong himayaong pag-anhi, magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Dungga kami. Alang sa tanang katawhan, nga diha sa ilang pagpaabot sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo, kanunay silang lig-on diha sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga linupigan ug hinikawan sa hustisya, nga unta ang ilang mga pag-antos dili makahatag og kaluya sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, nga makaambit na sila sa himaya didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Ginoong Hesus, ang imong mahimayaong pag-abot maoy gihulat sa tanan
ug dad-a kami sa imong walay katapusang gingharian sa langit. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Sa Pasko, nami ako, may jutay kong nasa, kanimong isang di ako. Sa Pasko, nami ako, may jutay kong gasa, kanimong isang di ako. Mga igsoon, pag-apo kamo aron akong yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdari paghimaya sa iyang ngalan, alang sa satong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, masaligon sa imong gugma, aniya kami sa imong altar, nagdala niining mga gasa. Human kami kahugasi pinaagi sa imong grasya, magsantos unta kanamo kining misa nga among gisaulog,
kini amo gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Dios nga amahan, Dios nga tunhayo makagagahom sa tanan, akay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatawo. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob sa among mga kasing-kasing, sa kahingangup, sa pagdayeg. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala nga imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, pipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. At
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinawing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayon ta sa atong amahan, nga pasayloon ang atong mga sala ug dalod kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mga
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panakuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaliki kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga balaumon sa pagbalik ni Heso Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingod ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang amon mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa kalinaw ug panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang umamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, paglig-on ka namo ang among pagkalawat aron inubanan sa mga maayong buhat. Mahimo kaming takos pagsugat sa taliabot nga manunubos o pagdawat sa mga ganti sa pagkabulahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyong Diyos ka makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong santos nga misa, tad-a ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.